Mahimo ba dasigo nato ang matag usa sa masipang pakpak? Sawa pa ko moabot dinhi sa inyong parokya, daghan akong nadunggan nga mga maayong butang nga nagakahitabo sa inyong parokya. Namang ko'y daghang marites ba? Oo. So, nakadungog nako og mga daghang kaayuhan nga nagakahitabo dinhi. Kaganina sa pagsulod nako, I don't know kung psychological baka to or unsa, pero feel nako ang inyong parokya buhi kaayo. Samot na sa pagpanganta sa inyong choir. Wow. Ang inyong choir, nindot kayog tingog. Murag tingog sa mga choir dito sa Bohol. Ikaduha, magpasalamat sa ko ni Father Marvin ba for inviting me. Kay first time din ako nga nakaabot din sa inyo. Happy ko. Happy mo? Pag-chore mo ba? Salamat, Father Marvin. Si Father Marvin, dugay mi kauban sa Roma, nag-eskwela. Unya, I don't know, unsa mi click man mi, kay parisan bitaw sa Ginoo. Di ba ka ng sabaan, iparis og hilumon, mo na maminyo og hilumon. Ang awayon pod nga asawa, parisan pog buutan nga bana. Di ba? Inana man no? Nya mo pod nga, giparis po ni Father Marvin, dito sa Roma, tambok si Ja. Unya ako ni Wang. Oh, so perfect 10 kami. Pakpakan na to si Father Marvin. Wa pa ko magsugod sa akong wali Okay ba mo medyo taas-taas nga wali? Okay ngano, namang ko'y bag-ong balaod sa simbahan karon nga kung taas ang pari, okay ra taas ang wali. Diha bitaw Padre Cura ba? Milakaw man siya anang weekend, so iyang gihangyo ang bag-o lang na ordinahan nga pari nga mao say mupuli niya og misa. Ikaw say misa kay mulakaw ko. Tuod man, milakaw ang pari nya katong bag-ong na ordinahan mo ining misa. Pagbalik sa katong Padre Cura, timing po diya may naabtan niya nga CWL dito sa parokya. Iya ding pangumusta. Uy, kumusta mag inyong misa sa bag-ong pari natong Domingo? Nya mingon ang CWL, okay man padre, katong bag-ong pari, nindot og tingog. Pero ang iyang wali, way unod. Wa ko na unod, wa tayong sinasabtan ba? Nya, ingon ang Padre Cura, mao ba? Pag uli sa Padre Cura, sa kumbento, naabtan niya ang bagong pari, iyang gipangumusta. Padre, kumusta man ang imong misa tong Domingo? Sus, mingon man tong bagong pari nga, okay man. Unya, ang imong wali, ipangutana, ang imong wali, isa, akong wali, sus, wajud ko maproblema, padre. Nga naman, nakitaan man ako sa lamisa, ang imong sinulat nga wali, mauri akong gibasa. Mao ditong way unod, no? Anyway, mga igsoon, ang akong wali karon, hinaot ko inyo masabtan. Mubo lang. Pero, kung maminaw mo, dili lang sa dadunggan, kung dili sa kasing-kasing, tingani masabtan ninyo. Bisan insik ko. Na ay panultihon, nagaingon, the church needs people who does not think they are leaders, but who think or who understand that they are servants. Okay? Ang simbahan ko no, manginahanglan og mga tao nga nakasabot nga sila mga suluguon. Dili tong mga tao nga nagunahuna nga sila mga pangulo. Mga igsoon, sa pagkatinuod lang, bisan kita ba, dinhi sa simbahan karon, dunay duha ka klase nato, na ay pipila nato, o tingani daghan nato nga, ganahan yun nga mangulo. Pero naapoy pipila nato or daghan nato nga nakasabot nga siya suluguon lang. Sama nga napoy mga tao nga gusto nga manag-iya, people who want to own
But there are also people who understand that they are only stewards. Okay? Nga namang importante kini nga pahimangno nato. Tungod kay abi ninyo, gawas na kini ang mensahe sa ebanghelyo nato karong adlaw, nagpahinumdum gyud nato ang ebanghelyo nga kitang tanan mga sulugoon lang. Importante kini kay base sa kadaghang kasinatian, kasagaran gyud nga mga tao nga magtuo nga sila na nag-iya, kini mga tawhana na ay tendency to use and abuse. Whereas those of us who really understand that we are only stewards, we have the tendency to take care of what we are given. Amen? Mga igsoon, ang ebanghelyo, simple lang ang iyang mensahe. Pahinumdum nato, sulugoon lang ta. Unya, muabot jud ang adlaw nga kita moatubang sa Dios ug muhatag og kwenta. Nindot kayo nga gipasabuta sa balaang kasulatan ba? Kitagaan gitag maayo nga mga ehemplo ba? Numero 1, ang atong Ginoong Hesus. Siya nag-ingon, ang anak sa tao mianhi dili aron alagaran, kun dili aron nga mga lagad. Jesus himself, who is the Son of God, he considers himself one who serves. The same thing with Mary, our mother, who is the first of all disciples. Modelo sa tanang mga sumusunod ni Kristo. Si Maria mismo, mingon, sulugoon ako sa Dios. Matuman unta kanako ang imong gisulti. Na ay awareness ba? Diri sa sulod, nakasabot gid siya nga bisan pag ako'y mahimong inahan sa anak sa Dios, pero kabalo gid siya, sulugoon lamang ako sa Dios. Ug tingani labing siguro ang ato ang mahal nga patron sa iyang paghatag, sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios ug diha sa simbahan, atong masiguro nga nakasabot sad siya nga niya siya dinhi aron mahimo nga sulugoon, alagad sa tanan. Abi ninyo mga igsoon, kung daghan nato magtuo nga kitay tag-iya, unsa may tabo sa kalibutan? Gubot gyud, labing siguro. Pero kung maghari dinhi nato ang mga tao nga nakasabot nga sila sulugoon lamang, labing siguro malinawon tang tanan. Amen? O pakpakan nato ang tanan mga sulugoon. Let me end with 2 stories, inspiring stories. The first one is, naitabo ni sa usa ka eskwelahan sa mga special children. Usa ka adlaw ni ana ang nagdumala sa eskwelahan, naghimo og nag-organize og kining marathon contest, no? 50-meter dash. Dahil napulo ka mga estudyante, mga special children nga nangapil. Og pag-abot sa maong adlaw, daghan ang mga nananaw, diha ang mga ginikanan ila binagyod. So sugod naglumba. Ready, set, go! Dagan sila, ang napukabo contestants. Sa siling dagan, ang mga parents, kaya balo naman mga ginikanan, pakpakalat, yapaw sila, cheer sila, go, go, fast, fast! So, just taliwa na dapit, diha may usa ka contestant nga tambukon, nga bata, niligi da tumba. Naninggit ang mga tao. Kunya mga ubang runners, nakabantay sila, naninggit ang mga tao, mihunong sila, nakita nilang ilang kauban nga, natumba, nagkaligid-ligid. So sabi ninyo, ang mga ginikanan, ning singgit sila mga anak, Titso, Titso, hapit na ka! Kaya gusto lagi nga mo daog. Pero sabi ninyo, ang siyam kalaing mga contestants, nanghunong sila. Unya, sabi ninyo, ilang gibalik tong contestant nga natumba. Nya, ilang gipabarog. Pag humani ana, naghawira siya silang kamot, ug nagdagan sila, padulong ato sa finish line. Ang organizer, walay nahimo, gipadaog silang tanan. During the awarding ceremony, ang usa sa mga contestants,
gi-interview o gipangutana. Ngano man nga mihunong man mo. Ngano man nga mibalik man mo. Unya, mitubag tong bata sa microphone, naminaw ang maginikanan ha, mitubag ang bata, ingon. Gitudluan ng community teacher, nga kung naay matumba, among tabangan. Oh. Unya, ningaw po siya, gitudluan po community teacher, nga walay iwanan. Nindot yun nga kami mag-uban. Ang maginikanan nga diha naminaw no, na hinuklog silang tanan. Yatong adlaw sila ang gitudluan sa ilang mga anak. Ug nindot kayo nga hiyas, ang pagtabang sa matumba mas importante pa kaysa kadaugan. Pakpakan na to na. Ako lang nang giistorya ninyo kay narabata karon sa Sinodo, journeying together. We hope and pray nga matag-usan nato makasabot ana ba nga importante mag-uban ta. Kung naay magtumba nato dinhi sa parokya ato mga silingan, kung naay maglisod sa ilang kinabuhi, kinahanglan dili ta mo piyong sa atong mga mata. We don't need to help all because we cannot do that. We only need those who are near us. Nya kana makaya nato ba? Matod pa ni Mother Teresa of Calcutta, who is now a saint, if you cannot feed 100, feed just one. The same thing, if you cannot help 100 people, help just one. Ang importante nga naa kay buhaton. Sama sa buutan nga Samaritano. Katapusan nga istorya. Tulo ka seminarista nagmisyon dito sa usa ka diocese, sa usa ka mission area. Unya, gipadala man sila sa bukid maghimo og katikisem ba. Gipaubanan sila sa usa ka nitibo sa maong lugar kay kanang native mangyan ba kay siya may suhito dito sa bukid. So gipakuyugan sila. So nagtungas na kining tulo ka seminarista uban atong mangyan. So sa usa ka lugar nakalabay sila daghan kay mga biyabas, kana bitaw native pud nga biyabas. Magpikaon ba mo sa una na? Amo to'y rason nga gagmay mugado kay tigpang biyabas lagi no. Sa unang panahon na pa mga biyabas bitong mapula. Sus nang huno ang mga sila lipay kayo mga seminarista. Kaya nakita mas las biyabas. Sige sila nang huno sila nang harvest sila mga biyabas nilang malabyan. Nya kaon sila taman-taman. Pagkaon nila na apil po itong native, yung kaon po ginagmay, pag human nila kaon, nanguha, gyapon sila. Ilang kipang sulod sa ilahang mga bulsa, aguban, kipang sulod sa ilang bag. Kay bawnon, kay nakuha, nagitaon na hinangop sa biyabas. Agmang yan, wag yun mulihok, igor ning kaog pipila. Nyaginan sa mga seminarista tong native nga mangyan, bro, pagkuha diha, pagbawon pug imo, isud si bulsa, para nga napo kay dala. Yan ingon man ang mangyan nila, di lang ko magda kanang katula akong gikaon okay na ko ato kay base na apay lain nga moagi dinhi ba maay na lang naapa sila'y makaon nga mga tamis nga biyabas. Mga igsoon, kabalo mo nga nung magkulang ta, kabalo mo nakasabot mo sa istorya no, very simple message. Igo naman ta nato ni ba? Ang naa sa kalibutan, igo man nato. Pero daghan lang yung mga tao nga bright ni taga-konsolasyon. Ay, maura generason nganong magkulang ta, nya nganong naay maglisod, tungod kay gawas nga di ta mutabang, ganahan pagid ta mohakop. Hinaut ko nga ato masabtan tong mensahe sa maong mangyan. We are journeying together. We should take good care of one another. Kung naay maglisod atong tabangan, nya di ta magsigig hakop. Kinahanglan ka mausad ta mo ana ba? Ha? Kinahanglan ka mausad ta mo ana. Let us remember the words, the famous words of Saint Francis of Assisi. Ingon siya, when we leave this earth, we don't bring with us those that we receive, only those we have given away. Sa ato kunong pagbiya ning kalibutan, dili na to madala ang mga butang nga atong gihakop. Kadto lang
atong gipanghatag. Advance sa pipiesta kaninyong tanan. Viva San Narciso! Ato pakpakan ang Ginoo.